May adlaw ka natong tanan mga pinalangga nga makaigsunan niya kita sa pagtuon sa Biblia sa atong tema nga atong pagatunan sa atong Bible study karon. Maghisgot ta mahitungod sa adlaw sa kaluwasan ug adlaw sa Ginoo. So sa dili pa kita magpadayon ato sa angyo nga Ginoo sa panalangin sa atong pagtuon, gamhanan og maluluyo nga Dios, magatuon kami sa mga pulong panalangin tagay may kaalam ngit na namahan sabot ko ni sa mga pulong amo kini pagkain sa Jesus. Amen. So ang atong pagtuon magigsunan maghisgot ta may tungod sa adlaw sa kaluwasan ug adlaw sa Ginoo. Nga naman nga naa may gitawag og adlaw sa kaluwasan. Kano sa maning adlaw sa kaluwasan? Kano sa mo puning adlaw sa Ginoo? Unsa ang buluhaton, unsa ang buhaton aron maluwas mga kaigsunan, no? Una nini sa buhat 16:30-31 nagaingon diha og iyang gidala sila sa gawas og miingon kanila mga senyores, unsay kinahanglang buhaton ko aron maluwas ako. Mo ni dakong pangutana mga kaigsunan, unsay buhaton ko aron maluwas ako. Kung usa ta ka Kristohanon mga kaigsunan natay pangutana usab nga sama niini, no? Unsa man koy atong buhaton aron maluwas ta? Ang buhat 16:31 og kaniya mitubag sila nagingon tumuo ka sa Ginoong Hesus ug maluwas ka ikaw ug ang imong panimalay. Kini dayeng pangutana makaigsunan unsay buhaton aron maluwas ang tao. Ang iyang buhaton makaigsunan mao ang pagtuo kang Ginoong Hesus. So pagtuo mga kaigsunan ang atong buhaton makabaton tao kaluwasan. Dahil unsa pa makaigsunan kanos ang adlaw sa kaluwasan. Kanos man ni mahitabo makaigsunan kanang gitawag og adlaw sa kaluwasan. Sumala sa 2 Korinto 6:2 mga kaigsunan, kay siya nagaingon, sa panahon nga gikahimutan ikaw akong gipatalinghugan ug sa adlaw sa kaluwasan ikaw akong gitabangan. Tanawa karon mao na ang adlaw nga gikahimutan, tanawa karon mao na ang adlaw sa kaluwasan. Karon day mga kaigsunan nga buhi pa ta, no? May pang atong panlawas, mao ni ang gitawag karon og adlaw nga gikahimutan o karon mao puning adlaw sa kaluwasan. So karon mga kaigsunan adlaw sa kaluwasan. Nganuman kay buhi pa man ta, pwede pa ta makaalagad sa Ginoo, pwede pa ta makadawat og pagtuo, pwede pa ta makasunod sa Ginoo mga kaigsunan. Wala ang gingon sa Ginoo nga karon kay nganuman kung mudangat na ang kamatayon, kung kita mawala na ning kalibutan na, dili na punta makadawat og pagtuo makaigsunan. Kung atong tanawon didto ka panahon ni Ginoong Hesus, ang nangaluwas didto katong mga nakabatog pagtuo, katong mga nidawat kang Kristo. Unsaon man pagdawat sa usa ka tawo kung wa siya nagtuo, kung wa na pud siya ning kalibutan na. So kinahanglan mga kaigsunan nga kung mudawat kang Kristo, kinahanglan magbaton po tag pagtuo, magbaton po ta og kanang magbaton tag pagtuo aron makadawat ta og kaluwasan, no? Unya makahinulsol po ta nganong moduol kita sa Dios dining panahon na sa kaluwasan. Nganong moduol mo ta ning panahon na makaigsunan sa ngadto kang Ginoong Hesus. Kay si Ginoong Hesus mao man ang dalan ng kamaturan ug ang kinabuhi. O nganong moduol man ta niya mga kaigsunan. Sumala sa Genesis 6:3 og si Yuba mingon, ang akong espiritu dili makiglali sa gihapon sa tao. Kay siya unod apan ang iyang adlaw magausa ka gatos og kaluhaan og duha. Sa plano sa Ginoo makaigsunan dili ang tao mamatay, no? Dili gyud ta makabatog kamatayan, pero ang tao nakasala, nahulog sa sala, nahulog sa pagpakasala ang tao. Naman hinungdan makaigsunan sulod ang kamatayon og ang tao makaigsunan limitahan ang iyang edad, abot na lang og 120 niya sa panahon ni
Abraham gipasabot sa Ginoo nga ang edad sa tao 75 anyos niya ang tao mo himudlay na wala na ning kalibutan na. So man nga dili makiglalis ang Ginoo magaigsunan sa tao kay ang tao unsaman punod siya, daotan siya. Ang ato nga kinabuhi makaigsunan ga kinahanglan gid kanunay og pangalagat aron maandam ta. Now ang pangutana makaigsunan kung mosira ang kaluwasan, kumusta man kung mosira ang kaluwasan? Sa Pinadayag 22 bersikulo 11 nagingon, ang mamuhat og daotan pabuhatag gyapon siya daotan, ug ang mahugaw papadayuna siya sa pagkamahugaw, ug ang matarong pabuhatag gyapon siya matarong, ug ang balaan papadayuna gyapon siya sa pagkabalaan. So kung mosira ang kaluwasan makaigsunan, no? Kanang gitawag og close probation. Ang tao makaigsunan kung daotan ka, mabilong ka sa daotan, magpadayon gid kag daotan. Pero kung matarong ka, magpadayon po kag matarong. Kung balaan ka, magpadayon kag balaan. Ngano man, kaya doon na gitawag pagsira sa kaluwasan. Karon wa pa sira dis Ginoo ang kaluwasan makaigsunan. Abierto pa ang kaluwasan. Welcome gyud ang tanan makaigsunan. So aduna gid tay panahon pa nga gihatag sa Ginoo nato. Maabot ang panahon nga sira din sa Ginoo ang kaluwasan, ang tao di na makadawat niya, o ang tao di na makadawat niya, di po siya makabaton og kaluwasan. Kung ang tao dili muduol sa Dios nining adlaw sa panahon sa kaluwasan, unsa iyang dangatan? Unsa may dangatan nato makaigsunan og dito muduol sa Ginoo nining panahon sa kaluwasan? Tanaw na to makaigsunan at masahon, no? Sumala sa 2 Pedro 3:10 nagaingon, apan ang adlaw sa Ginoo maabot sama sa usa ka kawatan, ug unya ang mga langit mawagtag ubad sa takong dinaguok, ug ang mga kasugdanan sa kalibutan mga tunaw sa hilabihang kainit, ug pagasunugon ang yuta, ug ang tanang buhat nga anian ini. So ang Ginoo magkaigsunan magasilot siya, no? Unya ang iyang pag-abot magkaigsunan dili ingon nga kanang kalit lang, no? Nga wa kita magdahom magkaigsunan musira ang kaluwasan na diay. Maabot na ang Ginoo, ang adlaw sa Ginoo maabot na, ang iyang paghukom maabot na. Unya ang langit mawagtang, ang kasugdanan sa kalibutan mga tunaw, unya ang mutunaw kaigsunan hilabihang kainit sa sigas kalayo. Pagasunugon ang yuta ang mga buhat nga naa nini, pagkalaot sa tawo kaigsunan og dili siya andam, pagkalaot og ang tawo makadawat sa Ginoo, wa makapangalagan sa Ginoo, wa makabalik sa pagalagan sa Ginoo. Kinahanglan makaigsunan nga ato susihon kung unsay paagi kita makahimo sa pag-ambit sa mga tao nga nakabaton sa kaluwasan ng Ginoo. Kay kung dili ta pwede luya nato, no? Apoy mga tao makaigsunan nga nagsalig sa mga larawan. Tama pagkuntana, makaluwas ba ang mga larawan kanila? Kaya mga tao makaigsunan nagsalig man good sa mga larawan, no? Tanaw na to kung makaluwas ba. Kay kung makaluwas makaigsunan di tanaw to ang Biblia og mao ba gisulti. No, ang Biblia makaigsunan gingon, og ang mga tao manulod sa mga langob sa mga bato ug ngadto sa mga lungib sa yuta gikan sa himaya sa iyang pagkahalangdon sa diha nga siya motindog aron sa pag-uyog pag-ayo sa yuta. Isaias 2:18-20. Ang Ginoo makaigsunan magauyog pag-ayo sa yuta. Matud pa, niadtong adlaw igasalibay sa mga tao ang ilang mga larawan. Ang ilang salapi, ang ilang larawan nga bulawan nga gibuhat aron simbahon nila, igasalibay ngadto sa mga ilaga ug mga kabog. Isaias 2:18-20. Igsoon wa nay pulos ang atong mga larawan, no? Ang atong mga salapi, ang atong mga bulawan, katong atong mga ribulto nga atong gibuhat nga gwapo kaayo, nindot kaayo, kadto sila makaigsunan pagbalik sa Ginoo, wa na gid sila mahimo ngano man tungod kay ato naman lang silang isalibay kay di man sila makatabang nato. Igsoon makaluwas ang bulawan ug salapi, makaluwas ba, no? Ang tao makaigsunan nangandoy yung madato, gusto gid silang maasinso og maayo ang ilang panginabuhi, pero ang pangutana makaigsunan ang tao na biktima magid ni ana, no? Gihimo na magid nilang Ginoo na usa ang kanang mga butanga, gihimo naman nilang mga Dios silang kinabuhi. Na pangutana, makaluwas ba ang bulawan ug salapi, makaluwas ba? Atong tan-awon mga igsuon
kung ang mao nga mga butang makaluwas ba. Sumala sa Ezekiel City 19, ilang igasalibay ang ilang salapi diha sa kadalanan, o ang ilang bulawan maingon sa butang mahugaw. Ang ilang salapi o ang ilang bulawan dili makaluwas kanila sa adlaw sa kaligot-got ni Yuba. Sila dili magtagbaw sa ilang mga kalag ni makabusog sa ilang mga tiyan tungod kay kana sama sa mahimong kapangdulan sa ilang pagkadautan. Igsoon ang salapi bulawan igasalibay di ay ngadto sa mga kadalanan. Sama na lang sa mahugang mga butang. Sumala sa Ezekiel City 19, no? Ang salapi, ang bulawan dili makaluwas sa adlaw sa kaligot-got ni Yuba. Kay nga naman kana siya makaigsunan, wala nay bili, wala nay buta, wala nay pulos tungod kay ang tao makaigsunan. Hukma naman ang uban itambog sa kalayo sa impyerno, ang uban dito padulong sa langit dadon sa Ginoo. Mo na nga dili na sila magpulos mga kaigsunan kung nagsaligtas ang mga salapi o bulawan. Now, tanang nagasampit sa Dios maluwas ba? Amo na pangutana mga kaigsunan, tanang nagasampit sa Dios maluwas ba? Kay daghan kay mga tao pug karon nga gustong magsampit sa Ginoo. Ang pangutana, maluwas ba? Nagaingon ang Biblia mga kaigsunan. Sumala sa gingon sa Mateo City versikulo 21. Basahon na to. Dili ang tanan nga nagaingon kanako Ginoo Ginoo makasulod sa gingharian sa langit, kung dili ang nagatuman sa kabubuton sa akong amahan nga naa sa langit. So dili tanan kuno nga nagasampit sa Ginoo Ginoo maluwas. Kay daghan kaayo mga tao karon nagsampit og Ginoo pero dili pod sila maluwas. Kay ang Biblia Mateo 7:21 nagsulti nga dili ang tanan nga nagsampit og Ginoo maluwas. Kinsa ray maluwas? Kadto rang nagtuman sa kabubuton sa amahan nga naa sa langit. Igsoon o di ta magsalig nga naatay relihiyon nga atong gigunitan. Unsa man ang kabubuton sa Dios? Mo na pangutana karon. Unsa man ang kabubuton sa Dios? Now atong tubagon ang makaigsunan, no? Ang Salmo 40 versikulo 8 nangingon, nagakalipay ako sa pagbuhat sa imong kabuton o Dios ko. Oo, ang imong kasuguan aniya sulod sa akong kasing-kasing. Wala makaigsunan, no? Ang sugo sa Ginoo di ay mo ikabuton sa Dios. Unsa pa mga kaigsunan? Ngano atong ang pagtuon nato karon mga kaigsunan atong tagaan og sumala sa lapi dili makaluwas, ang bulawan dili makaluwas, ang Dios mga larawan dili makaluwas, pagsampit sa Dios apan dili motuman sugo di pod makaluwas mga kaigsunan. Okay, no? Unsa ang tambag sa Dios kanato karon? Unsa may tambag sa Dios nato karon mga kaigsunan? Nagaingon din ang Sophonias 2 versikulo 3, pangitaan ninyo si Yuba kamong tanan nga mga maaghop sa yuta ug na nagtuman sa iyang mga tulumanon. Pangitaan pagkamatarong, pangitaan pagkamaaghop, tingali kamo pagataguan sa adlaw sa kasuko ni Yuba. Ang Ginoo makaigsunan naa siya gi andam nga panahon nga din hukman niya ang kalibutan, hukman niya ang tao. Ang iyang tambag sa tao makaigsunan pangitaon siya, no? Samtang makaplagan pa, no? Pangitaa ang pagkamaghop, pangitaa ang pagkamatarong mga kaigsunan. Tingali kita mataguan sa adlaw sa kapungot sa atong Ginoo. Unya buhat 3 versikulo 19, busa paghinulsol kamo og pamalik na kamo kaniya aron mapala ang inyong mga sala, aron ang mga panahon sa kahayahay magaabot gikan sa atubangan sa Ginoo. So ang Ginoo makaigsunan gusto gyud nga ang iyang mga tao maghinulsol ug mamalik aron ang atong mga sala makaigsunan mapala niya maabot na dayon ang kahayahay, ang kanindot sa atong kinabuhi. Unsa pa makaigsunan? Gakinahanglan nga ato gyung itugyan ang atong kinabuhi sa Ginoo. Ang adlaw sa kaluwasan moabot, ang Ginoo moabot, unya kung moabot siya, unya dili ta andam igsoon, dako kayong pangutana ug ahat ta dapit makaigsunan ibutang, no?
So nining orasa atong itugyan ang atong kinabuhi mentras naa pata pangitaon nato ang kaluwasan. Kaya ang adlaw sa kaluwasan magison karon mentras buhi pata, mentras makapangalagad pata ug makaserbisyo pata sa atong buhi nga Dios nga atong gialagaran. Magaampo tayo son. Ginoo, salamat kay sa kahigyunan nga kami nakatuon usab sa imong pulong. Kining among pagtuon sa Biblia, Ginoo, magdala ka namo ngadto sa kahibalo sa kaluwasan ug magasunod kami sumala sa imong gitutuo. Kini among gipangayo sa ngalan ni Jesus. Amen. Salamat mga kaigsunan. Kini ang atong Bible study.